Yan guys, kaya mo ato nami sa merkado. Palit og, unsay palitan nato? Fuji bar. Fuji bar. Kala ka sakay ng ati ka. Palit lang sa Fuji bar. Master na, nang sara man dali na. Mabilin jud karon. Dari ka pikas. Sakay. Kurang lugar dali na. Ginoo. Sige na, sakay na. Pastilan, mapali na po di zaron. Hop. Oh, hop. Oh, kamo ode ay. Mr. Mercado guys. Bayad sa aming unas kurintet. Wiko. Dali ka man, mapalit big Fuji bar. Di ko na ito makatag sa Fuji bar. Pastilan. Di ka na palitan. Di ko na ito makatag guys sa Fuji bar. Okay, kita Miss Mercado. Ano Miss Mercado? Bayad sa aming unang kurente guys. Okay, mangita mi dari parkingan. Okay, oops. Bayad sa aming kurente guys sa Tupiko. Karaon ka dito? Agbanting kamay. Dakpan. Grabe gihanap. Gihanap kong iligaw eh. Nakakaya sa takulintin ta. Ay, baby, ay. Dari na ko, te? Ha? Dari na ko? Makakagatin ka ito mag-iat, ha? Iliyan. Dala guys, naman may bayad sa buhay ko. Mga ito namin subas kayo. Grabe kini tas game-game. Magdagadagan. Malipon-bukod-bukod. Pastilan. Adlo na namin sigan for. Gusto makain tayo, monkey? Monkey ka? Monkey queen? Tara. Bakas subos na yung mga tao. Sa paliton. Kalimutan. Isa. Nakalimutan. Tara guys, kembali tatak Fuji bar. Ito lagi kagan lagi kay matagas unsa ka. Hindi ra ba sa uy, guniti na zubuhi day. Ito na guys, ag batang lihukan. Grabe, gadto kiata pastilan hinuo ko. Guniti day zubuhi eh. Na guys, naman namig bayad sa among tubig o sa among kurente. Grabe ka dyan kaya pas kim ginuo ko. Ipaningat kito ko gupod, promise. Madlot mo ko na ribuyan. Kaya na ba sa mi dari second floor na ha? Habog ba dyan taon? Bako dyan. Yung gara sige. Sige, gara dyan. Isa baga dyan ka hyper. Kapag ka nagkakaano pa dyan guys, kitid-kitid na. Kasilan. Bayad sa aming isang Fuji bar guys, ya. Ay, what? Kisa may mapalit ang Fuji bar. Si Mama. Dami si Babos building guys sa merkado. Okay. Hop. Nahinay Kim. Guniti day. Nakiat nga bata day. Ya, rang kiat ka zo. Ihap. Ihap. Pila? 16? 18? Ito na yung batang naglambitin to. Oh, di na yung pangkuan guys. Pang decorate.
para Christmas tree. Saka mangita pa tala ni kahoy nga kuan, gamong atong Christmas tree. Ha? Mingka? Isuot. Pati awa isuot la. Isuot. Hindi. Asa ka pa dong? Dali. Dala pa. Diba? Yara dari. Nagyara dari. Dali na gidan ha, di ana dari sud. Dali. Why put di Liya, di mana sih? Skindi? Naudan me. Apa na gatot ka? Dot. Ay na, ano? Pujibar, saan man ang way Pujibar? Oh my God. Shout out taga Pujibar, pagka din yung sa kakarpong na Kim. Kaya kung sa. Isita akong Maniboy Mix Vlog. O sa mga anak kasi ito nga ni. Subscribe nito guys. Shout out. Ha? Ano man natin iliya, way Pujibar? Hindi na raman. Hindi tayo pumantika dyan. Yan yung raman din. Wala kayo, hindi? Ado pa sagot na lang katong pajibad lang, hilak lang. Ah, may Pujibar, man dito na palika. Hilak lang. Uy. May Pujibar, nurok mag-Pujibar. Ang dandaan. Hala ko. Ito ay mo ko. Angin. Ani ko natin. Vlog ra ng hubog. Ang hubog din eh? Ano, shout out. Ang nagsalsan. Guys, kini guys, para ni sa ulcer na ha. Binuo ko mga langit. Ulcer. Kitagaan ko sa nga mo kay kuno. Tukan na kuno pang ulcer. Thank you. Pasalamat ka kay butas tilin yun. Agnan. Day, kuan. Dari sa napili guys ya. Kanipod. Dari sa napili dia. Nahutdan man silang Pujibar. Bayad taray. Bayad taray. Dari pa po. 5 plus 63 plus dari. Ha? 188. 75 plus 63 plus 50. 188. Ila indicate. Bundo ini mama. Ha? Alright. Okay na ni? Dai ko. Sawa. Dahil buknaw nga ni Tam? Hangi alili rin isa. Gala? Isa mo lapit ka rin? Oo. Yeah, hangi alili Tam. Thank you. Naghalag. Kuku. Nami. Babay na, babay. Bye. A few moments later. Diya jadi ay. Puro na laman pod green. Makapuno. Flavor. Kanira mo be? Kani? Okay, guniti. Nisi at. Ang guniting ate. Pastilan. O ate, ikaw gunit. Pila ni day? Kanara be? O, kanara. Your Pujibar is here. O, ako ra. Pastilan. Sama na yung mag-inom. Yakult. Tata na day. Burger. Ano sa'yo mga pangadyo? Burger. Nag-burger si Kim Kim. Ang mga kuyas, dadarato sila sa kuya. Nila kuya ko. Si kuya Kinkin sila. Ito, lagi ni school at laging dadaan. Kay Luoy Pud. Yes. Bye si kuya Kinkin. Burger meron. Pastilan. Am-am. Mag-am-am ka? Am-am ko na siya. Mag-am-am. Am-am ko na sa burger, guys. Yeah. Dan lagi sang jibar, panjibar. Sama na. Basahan sama na. Wata. Taps. Okay, dapat isa. Taps. Tagay sila kuya dan ha. Okay. Kana isa. Kana, what's that? Cheese Chris. Cheese cupcake. Kana. Sama na. Kani.
Fudgy bar nga, makapuno. Kaya wala may assorted, guys. So, mo na gipili ni Kim Kim. Kisay nagib na na? Mates, na mates. Kisay nagib? Si? Thank you, Mates, sa isang request. G-bar, wa may assorted. Pa G-bar, mo naman may nabili ni. Pero ganahan mo sa dani, makapuno. Flavor. Ha? Salamat, Mates, ha? Inom sa ko ha? Inom sa ako na siya, ha? Taga-isa ko na siya, pastilan. Lipay ka? Namili ka na to? Ano sa lipada, guys, ya? Watataps. O, kare, kay ka nang katasan siya, magduwa-duwa. Tagay sila kuyas, ha? Sa diha. Nila. Kare, guys, mo rin siya, assorted flavor. Naraghan siya flavor. O, tanawa. Na chocolate, cookies and cream, vanilla cream, mango graham. Kuya tanan. Tagay sila kuya kay ibaw nila sa school. Nadapoy cheese cupcake. Wow. Nadapoy fudgy bar. Wow. Ha? Tagaan ko. Kuya. Tagay sila kuya kay ibaw nila, ha. Thank you, Matesa. Salamat ka, Adu. Ha? Hindi man makatangtang. May tangtangan. Yan, Yakult. Wow. Medyo pa na. Salamat. Nami. Nami kazo? Wow, yummy, yummy. Wow, nag-eat na sa watataps. Wow. Yummy, yummy. Minsa kang Mates, ha? Thank you. God bless you more, Mates. Kaan sa siya, oh, watataps. Diyan na pa rin diray, diyan i-snack ring. Fudgy bar, guys. Diya. Snack na. Snack na ni mo. Taga sila kuya, ha? Okay? Tagaan na ako. Okay, very good. Ito ko dito. Mga masuko si Jesus og bata nga. Ha? Bata nga. Hindi. Tagaan. Okay. Tagaan din. Tagaan jud, di ba, guys? Okay ka jo, guys? Kuya Kinkin na ni ma. Ha? Kuya Kinkin na ni. Kuya Kinkin? Nana ibutang kaya tanggib ni Kuya Kinkin sang hapon naguli. Ka Kuya Kinkin ako na rin, guys. Mami, Kuya Kinkin. Tungga mo. Pastilan. Kuya na laman na isa. Inom mi Kuya Kinkin. Okay. Inom mi Kuya Kinkin. Okay. Okay.